Kabalo ba ka, amigo? Bisan pa, ug unsa nimo siya kalaban. Ug bisan pa gyapon, kung ihatag nimo tanang salig nimo sa iyaha. Bisan pa gyapon, ug magpakabuutan kag taman-taman para sa tao nga lab nimo. Kung maabot ganyang panahon, nga mainganyo siya sa lain, biyaan gyapon kaniya. Labaw sa tanan, kung mas nindot ang iyahang motor. Ug ang sakit pagyodana, ug mas gwapo pa nimo. Thank you.